Ginagawa mo. Uy, uy! Kalig ka mo siyang. Naalag ko kay nangamang ko nimo ba kay na ako'y budget na igsulog-subi pa kanimo kay eleksyon na ugma. Parang biyada mo siya nga kay bisig. AX na. Pag sure ba yan yung AX sana? Kung abi ni kwarta dagi hatag nimo unsay AX pod. Nagkaroon ka diha tabi. Dili, magut na lang magpinadunggan kay. Ang iwan yung bandit. Ay sa AX daw. Wala daw mo nagbutang sa inyong og ning bandit. Mystic boy yung pamilya ng mga istorya na sa kawas ba unsay AX? Dili niya AX. Ako aning budget para ninyo. Parang yun. Kay eleksyon na ugma. Na. Pastilan, basig AX niya na inyo ang gamit na yung para. Dili lagi ni AX. Ukwa na imo na. Ginagawa mo. Dili lagi na AX. Nga dako ka ni. O dako na. Nya sige tikboy ha. Mao na to ha. Amor to? O sige Sige, sige, salamat kaya. O sige salamat kay tikboy. Ginagawa mo. Uy! Uy! Nagunsang ka diri? Pikyo! Na ako'y tuyo ni mo. Kay ugma na magyud ang eleksyon. Nikamang ko ni mo diri kay na ako'y budget nga ihatag ni mo. Aw! Mao ba? Okay ko sa diri. Lingkod sa. Ano sa man na? Anak, uy. Ugma kay eleksyon naman. O lagi, eleksyon na lagi ugma. Na ako'y ihatag ni mo nga budget. Ining budget ako, dako pa ni kontra sa ilaha. Aw! Mao ba? Oh. Kinanglan, ikaw, diehard man yung karito. Ayaw lang pagsamba nga nakadawat ka sa kuha, pero ikaw na may balo. O, kinsa yung butaran. O, kaya, akong butaran, kala yung dako, anak ko. Ikaw ang paya ni, dako niya kong yatag mo. Salamat kayo. Kayo niya, abriya. Dako palagi na sa ilaha. O, salamat kayo. Kanila ilas, 200. O, ako dyan na ibawaan nga. Hila dito sa Pirtas kay 200 yun. O, 200 yung ilayo dito. 200 ka na. Kanya karon, muna akong gipalabuan o 300. O, may mga. Para nga. Dito ko na. Alam, di nga kita kakalimutan lagi. Ikaw rin akong butaran uma. Muna nga, siguro dyan ko kamang nimo direkit. Para nga, makasiguro po ko sa imong boto. O, lagi. O, dili. Di ka kakalimutan lagi. Ikaw lagi akong number 1. Sa balo. Saman. Muna karon na. Muli sa ko. Oh, sige. Mauna to ang akong tuyo ni mo. Naman sa kayang mga nakadawat ka sa kuha. Sige rin ko masagrito. Masagrito. Sige. Ato sa Tikboy. Oh, sige. Salamat yan niya. Okay. Sige, Tikboy. Ato na ko. Ya. Si Tikyo man ito ko. Di kang siya dito ng Tikboy ba? Murag naag gini siya gihatag nga budget na pod. Ano si Tikboy, di ayo. Murag gitagaan gini ning budget si Tikboy, wa gyud ayo ni Tikboy, murag paling-paling gini si Tikboy ba. Tuon na ako si Tikboy be. Oh, no. Kwartan. Ayo, Tikboy. Uy! Unsa man to diri sa kuan? Si Tikyo, nangyari himo to diri. Unsa man tuyo diri? Murag gitagaan ka ni budget no. Wala mo kunya kitagaan. Agoy, ayaw yung pamot-mot Tikboy. Nga naman to ani diri ha? Si tuyo ato niya. Aw, ana mo gri siyang. Kung asa ganinda ko, dito jud ko kay alang dito ka ng perting gamaya. Awa o ba? Gusto Oh. gini kag dako? Gusto kong dako. O karon, unsa man gusto na nimo? Ako dong dugangan ang imong budget? Aw, kung nakay budget dira, aw, okay kayo. O sige, ako na lang ng punan og 500 ha. Pero karong eleksyon, ayaw jud ko kalimti kag eleksyon na ba ako na. Aw, di ka kalimutan lagi. Oh. Di ka butaran.